Ano man kay tan-awa ra gud lang nga biniltoldo og binuang nilang argumento. Ang Simbahang Katoliko nakasulat lang sa encyclopedia pero wala sa Biblia. So mabuti pasabot ilahang tawag ining giangkon nga ang ilang pundok nakasulat kuno sa Biblia. So ato ang tan-awon sa historical, theological, and syempre ang mga particular doctrines kung muhaom ba dito sa tawag ining ilahang gi-claim nga nakasulat pod ang ilang pundok nga diha sa gitawag og Biblia. Kaya kung tinuod gyud nga nakasulat sila, nganong nidaghan man sila karon? Ngano nagkadaiya man ang ilahang tawag ini mga pundok nga nagkatibulaag? Parehog pagtulun-an nga sola scriptura pero wa gyud magkahiusa sa ilang interpretation, ngano man kay puro lang man Bible reader, dili man teacher. Mao na problema nila. Tanaw na to. Tinuod ba nga ang mga sektang sulpot nakasulat sa gitawag og Biblia? Actually, dili. Wala gyud na sila nakasulat. Unsa man nila mga title diya, sir, nga gibutang sila mga simbahan? Di ba biblical man na kanang ilang mga title? Biblical man na. Actually, ang nakasulat sa Balang Kasulatan dili na title sa iglesyang gitukod ni Kristo or dili na siya ang official name sa iglesyang gitukod ni Kristo. Dili na siya mo ang official name sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay sagad nga mabasa nato sa Balaang Kasulatan, descriptive name. Dili siya official name sa iglesyang gitukod ni Kristo kay never naghatag ang Kristo og official name sa iyang iglesia, kay ang responsibility sa paghatag sa gitawag og pangalan sa iglesyang iyang gitukod kadto ng iyahang tinun-an, kadto ng iyang simbahan na gitagaan niya og otoridad to bind and to loose. Kung unsa itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. Mao man na. So karon ningon sila nga dili ba ang among pangalan, for example, Seventh Day Adventist, mabasa man sa Biblia Seventh Day, pagka man Adventist nagpaabot, gidoktor nila, gidoktor. Number one, for example na Seventh Day Adventist, natukod ng punduka 1863. So kung sa ano pag-claim anang word na 70 sa Biblia nga ang inyong pundok ni exist lang 1863? Jehovah's Witnesses, for example. Oh, Isaias 43:10, "Kamo ang ako mga saksi." Maangkon man nila ang 43, ang 43:10, dili gihapon. Ngano man kay ni exist ang saksi ni Jehovah 1872, 1870, 1872, gikan sa pagkapalpak ni tawag ining William Miller, kay classmate man na si Ellen G. White ug si William Miller, ano no eh, si Charles Taze Russell nga founder sa tawag ining saksi ni Jehovah or Jehovah's Witnesses. So lain pa, oh, for example, Martin Luther. Ay, ang iyahang simbahan gitawag the Lutheran Church, Lutheran, in honor sa iyahang name nga ning protesta siya. Samot nga di gyud, wa gyud mabasa. Episcopalian, Methodist, samot di gyud tawag ining mabasa. Unsa pa, kaning The Kingdom of Jesus Christ, the Name Above Every Name Incorporated, wa gihapon sa Biblia. Samot na ning mga born agoy karon, wa gihapon na sa Biblia. Ngano man kay ang matag name sa ilahang mga pangalan sa ilang sekta na ay incorporated, wala na sa Biblia. Kung ang prinsipyo ang Simbahang Katoliko di tinuod kuno kay sumala pa ninyo dili mabasa sa Biblia na kamo diay pod di mo tinuod kay di man mo mabasa sa Biblia. Naunay sa tari, naunay sa tari. Maunay gyud mo sa inyong tari. Maunay gyud mo sa inyong tari. Kanang inyong argumento, kung sa kuan pa ba? Kanang bitong argumento bitang nga wa niyo hunahuna ag tarong. Ingon mo ang Simbahang Katoliko di tinuod ton kay di mabasa. Nya kanang inyong mabasa pud ay. Nga, kanang inyong mabasa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin: RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo. Sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.